Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Sinners now and at the hour of death. Amen. Gentle woman, quiet light, morning star, so strong and Blessed Dios di Satanan, ini si Father Alan Joy Nunez, kauban gihapon ninyo karon sa padayon natong pagpamalandong para sa kinaugalingong retreat, pagpangandam sa Marianhong Konsagrasyon sa Imaculada Concepcion. Mga igsoon kagahapon, ang atong gipamalandungan, kinahanglan ba nga atong ihatag ang tanan ngadto kang Maria? Ngining adlawa, padayon natong palauman ang maong pangutana
o kagahapon ato ang yatagan o katungod si Maria sa pag-apod-apod sa tanang merito sa ato mga pagpaningkamot. Kay nasayod siya kinsay mas angayan nga tabangan. Kani ni abot ang punto nga mabalaka ta basig ang intensyon nato para sa malas kinabuhi mahatag sa lain. Pero atong hinumduman si Maria di matupngan ang iyang kamanggihatagon. O pwede niyang padaghanon kini. Karong adlawa sa sama gihapon nga pangutan na kinahanglan bagayod nga ihatag ang tanan ngadto sa ato ang mahal nga inahan. Mga igsoon, kinahanglan atong itugyan ang atong katungod kaya kang Maria tungod kay mas nakabalo siya sa tanan. Dili baka binuang ang paghatag sa tanang bili sa atong mga maayong buhat o pag-ampo o katungod ni ini? Kaya unsay mahitabo na to kung matubang nakita sa Dios na tanan atong mga merito to akang Maria. Murag binuang man siguro kini. Ang tubag dili. Dili ni binuang. Iman eh. Si Maria dili matupngan mo giniginabalik-balik ni San Luis de Montfort. Dili matupngan ang iyang kamanggihatagon. Kung atong ihatag ang tanan natong merito, iyang ihatag nga rika nato ang tanan nga iyaha. So nindot kaayo nga kwan, nindot kaayo nga relasyon. Marabag sa kang Hesus ba? Muna atong giingon nga si Hesus ay bumaba dito sa lupa para hilain tayo pataas. Opo na kang Maria, kung ato pong ihatag tanan kang Maria, ihatag po ni Maria ang tanan nga naa kaniya. So mauni makatabang ka nato sa kabalaan, mauni makapahimuot ka nato sa Dios, murag i-consume ta ni Maria. Muna kung nahinomdom ko atong usa ka katong sugilanon nga adunay usa ka santa nga niingon, ako si Teres sa batang Hesus. Lagi pangutana po ang bata, kinsa pong ka? Ito bag po ang batang lalaki, ako si Hesus sa batang Teres. Naman ninyo mahitabo ka na to, ako si Father Alan Joy Nunez ni Maria. Si Maria uban kang Father Alan Joy. Nanala gani ang relasyon, ang kanindot sa relasyon. Lisod medyo kayo na to na itawhanon nga pagsabot ba kay tungod kay kining mga butang nga kabahin sa misteryo, kabahin sa pagtuo, no? Kabahin sa pagtuo. Basta ang importante nga ihatag na to ka Maria, kay ihatag pud ni Maria ang mga privileges nga iyang nadawat sa iyang amahan. Iha ka na to. Pero wala na ba tayo buhaton? Inana lang ba kasi dili padayon gyapon na to ang pagkinabuhing matarong. Padayon yung gay pagbuhat og maayo, pero mas pinakasayon nga makapahatag kita kahimuot sa Dios kung si Maria ang mobitbit ni ining tanan. Si San Luis de Montfort nakabasag isa ka istorya mahitungod sa usa ka santo nga nakakitag pananawon nga didto daw sa langit ang mga santo naa sa nagkalain-laing ang-ang sa himaya. Nakurat siya nga ang ubang mga santo tuag sa pinakataas. Nakabasa po siya sa diary ni Santa Faustina. Nakaingon si San Luis de Montfort nga pariha nga kasinatian, pariha silag nakita nga doon na daw pananawon po nga nakita si Santa Faustina nga ang mga santos naa sa nagkalain-laing ang-ang sa himaya. Mautong niingon siya nga nakaingon siya nga kinahanglan maningkamot magantos aron makasaka maski usa lamang kaang-ang pataas.
og tungod ni adto sa testimonya, nakaingon si San Luis de Montfort, "Dili lamang ako gusto nga malangit, kundili gusto ko gayod nga makaabot sa kinatas ang himaya, ang sa himaya sa langit, kutob sa akong mahimo." Umuto yung giingon. O nakaingon siya nga ang pinakasayon. Pero makabot kini, o asa si Maria, tuwa usab kita. Itungod gihatag nato ka Maria, gihatag po ni Maria ang pribilehyo para ka nato. Gani nakaingon si San Luis de Montfort nga, "Ining Marianong Konsagrasyon, makatabang kayo, ining pangandoy. Ang labing balaan nga birhen, insa dili matupngan sa gugma o pagkagawas nun sa iyang pagtanaw ngadto nga atong gihatag ang tibuok natong kaugalingon ngadto kaniya. Musugat kanato sa samang espiritu. Iya usab nga ihatag ang tibuok niyang kaugalingon o ihatag niya kini sa talagsaong paagi." Sa unsang paagi? "Ngadto kaniya nga mihatag sa tanan, ngadto kang Maria, iyang tugutan nga masuyop, malaman mo na, masuyop, ngadto sa kinahiladman sa iyang grasya. Iya siyang dayan-dayanan sa iyang mga merito." Panindot kayo. Inomdom ko atong share sa usaka pare nga, doon na daw kanunay nagasimba nga, ay edad na diya sa iyang parokya. Og iyahang gipangutana, "Dadlaw lagi ka nagasimba tay, ang tubag igulang, kinahan manggugko kay mauni ang panahon nga akong ihatag ang akong kaugalingon ngadto sa Dios, og ang Dios pod muhatag sa iyang kaugalingon kanako, pinagi sa Eucharistia na exchange." Kini pod, kung ihatag nato ang tanan, iya siyang si Maria moy muagak, pinagi sa iyang gahom. Lamdagan kita sa iyang kahayag, pasigahon sa iyang gugma, paambiton sa iyang mga birtudis, sa iyang pagkamapaubsanon, sa iyang pagtuo, sa iyang kaputli, o uban pa. Sa usa ka pulong, ingon nga ang maong tao, iya ni Maria, o si Maria, usab iya. Sa muna kong ingon, kaganina. So, inani ka anindot ang relasyon kung ihatag na to itong kaugalingon. Nayo kabalaka ang uban kay basi daw pagkamatay nila mapurgatorio din dugay-dugay silang magantos kay wa man sila nabitbit ato yung timanan nga dako kayo ang Dios. Maghihatagon po kayo ang Dios. So kung maghihatagon kita kang Maria og sa Dios, kay gihatag man ni Maria dito sa Dios, oh kabalo kita unsa kabuutan ang Dios. Og ihatag po niya kanato ang angay. So mo na mga igsuon ang pinaka-importante na atong mahibal-an. Unsa ka importante kinahanglanon ang paghatag sa atong kaugalingon diha kang Maria. So layo ra sa tinuod nga kinahanglan mabalaka ta. Kun dili ngadto ni adtong mga kalag nga manghihatagon sa Ginoog sa iyang balaang inahan, ang Dios magmanghihatagon usab kanila. Si San Luis de Montfort kanunay magbalik-balik sa usa ka importante nga punto. Maria dili matupngan sa iyang pagkamanggihatagon. Kung magmanggihatagon kita kaniya, magmanggihatagon usab siya kanato. Og aduna siya'y laing maayong punto. Usa ka malumo nga pahinumdom. Miingon siya nga kining maong klase sa kabalaka nagagikan di ay anong mabalaka ta kumuhatag tungod sa ato ang paghigugma sa kaugalingon. Tinuod ka na og nakalimot kita nga mututok sa hataas, sa kinatasan, sa pinakaimportanteng butang. Kinahanglan nga aduna kitay balaan nga ambisyon og maningkamot sa pagkabot sa kinatas ang luna sa pagkabalaan o dito sa gingharian. Baka na lang ta, di lang ta magtanaw sa itong kaugalingon. Adi kita mabalaka si Maria manghihatagan kaya. Di ta kalimtan. Si Maria
importante kaayo. Si Maria alang doon kaayo. Si Maria special kaayo diya sa Dios. Ato lang yung ihatag, muna ka na ipaubaya natin sa kang Maria. No? Ipaubaya nato ang lahat kang Maria. O ni ang pinaka-importante. Apan kinahanglan nga ang atong tumong, dili ang gugmas kaugalingon, kundi tungod kay gusto kita nga mahiimuot ang Dios. O paghatag kaniyag dakong himaya. O tong akong gishare tong ni Agi nga, kung ang reyna mo imuhatag dito sa hari, di pa'y king hari, inaay siya espesyal kaayo na siyang pagkasiya. So maupo na ito ang mga igsoon na nung kinahanglan na ito paghatag sa itong kaugalingon di akang Maria. Atong hinumduman kining maong importanteng punto nga si Maria dili matupungan sa iyang kamangyat. O ang Dios magmalipay ka na ito kung ang atong tanang mga maayo ihalad sa iyang inangan, ihalad sa usa ka babae na naghatag kanilang kalipay. So mga ikson, salamat kayo, natapos ang atong pamalandong ugma. Ato na yung maklarohan ay tanan, no? Ang talagsaong kaayuhan sa pagkahinalan ng tukang Maria. Ugma, papalauman dyan natutaman. So salamat kayo kaninyo. So I hope ugma, pinaagi sa grasya sa Ginoo, puyo kita nining kinaugalingong retreat para sa pagpangandam sa Marianhong konsagrasyon. Magampo kita, umarika Espiritu Santo nga nagpuyo kang Maria, tabangi ako kapag ka manggihatagon sa tanan nga anaa ka nako ngadto kang Maria. Amen. Salamat and God bless kanina. Pagkakaisa ang usap.